Dara guys, nagpalit ko sa merkado guys. Abag ko lang minaabot guys no dito sa Friday maron. So dito may sinishare sa Domingo. Kapit ng festa karong Domingo guys. Karong 18 so dara guys. Ang manok akong ipalit sa merkado pero 200 ni siya guys. Kung isang sabawan kanang sinangag nga brag tinula guys ba pero wala like kamunggay kapayas ko ana siya kanang luy araw nga lamas na ikay ta kanang sabaw ug ang uban akong pitong ko akong yadobo yan guys tara guys ako nang gi takang ang kuan guys akong sinangag nga manok para sabaw ni siya guys sinangag isipin sa akong mama sa una karon ako na sang gilot akong gisunod akong giluto sabawan ni siya ron guys ato para malata ang manok sabuan na nako guys ang sinangag nga manok para kuan pabukalan ni nato nun para malata sa dang unod sa manok guys ito na guys ang sinangag nga manok dara ang atong kuan guys manok nga adobohon guys, chicken adobo guys, lagi marinate pa nako guys. Kaluto atong sinangag nga manok guys, kini na sa sunod na usa pa matong burner guys kay butin-butin ang sa guys. Wapay gasol, budget. Yan guys. Managmarinate ang adobo. Sunod guys, ato na sang ilutoon ang chicken adobo guys. Ato pang gipainit ang kaha guys. Painit pa na to ang mantika guys. Diri sa kaha. Yan. Hapit na guys kay kuan naman siya kanang sana siya. Kuan na siya non-stick pan. So dali ra mainit. Dira guys. Ako lang ibutang sa kaha guys ang adobo, chicken adobo guys. Ang akong ibalit na manok guys ba, diba? Ako na yung bali-balihon guys. Kaya ito guys. Yeah guys. Ako nang ibali-bali guys. So, ano yung sige bali-bali ang ito maluto guys. Dali kami dyan yung maluto ang chicken adobo guys. So, yung manok guys. Dali dyan yung maluto yung ano guys. Ato lang pininayin gamay ang kuan guys tayo hindi siya mapain karon guys dala na brown na guys sapit na dyan maluto ang akong chicken adobo guys luto na dyan na siya guys pero ako lang brown ang kanang ubang puti pa ba lata na ka na siya gunod guys dogay pa man sila mauli akong anak guys ug akong bana kay traffic man kayo sa Cebu City kay kuan hapit ng pista sa Senior Santo Niño karong Domingo gabi naman o daka kayong tao na may init ganina init kay ganina pagbiyahe na mo padung dito mga alas 2 kapin there guys chicken adobo naluto na jud ang akong chicken adobo na dara guys naluto na yummy